Ug kani maura na siya. Lahi to siya. Pink chandang man to. Nya kani. Kani? Oo. Chandang man na siya. Kana suksum. Kani ang suksong. Manay So, suksum. grabe oh. Ana po na yung mga sahadam na maligya ka na. Nawa man lagi na Wa sila. pa, Naha. No. Pero nang kanina mo ni. Kani siya nakasaha na ko ani. Mao ni siya. Nakabaligya na ko og usa. Na poy usa wa pa lagi. Revert man ang iyang ano hingre na. Bitaw no. Pagkuan na pag Ano, propagate. green man siya. Inana man gud siguro na siya murag mga Kani chemical ay. di. Tanaw Indot gikaon o tanaw wala man. Unsa man po na siya lahi ulang punon. Boxer man na dam no. Uy dili oy. Awon sa na. Red emerald. Oh, red emerald. Oh. Ang kani siya unsa na. Sundrap. Sandra. White White oy legacy. ganahan. Hurt Uy naman dai. di apoy mga pangalan. Nindutan ko yung ani. Sige lang. Imong madam kay iyang ganahan kay mga red shirt. Oh, red. Oh. Okay. Pero kari ganahan do kan nga bisag ko ang Unsa man na dam? boxer. Awang boxer oh. Naghanag saha niya oh. Bitaw no. Uda ko manggod sila. O parihar man na isang mga pat no. Pero ra sila. Dali ra basta murag common ba kayo dali ra siya dam no. Dili ra gani wa ba jud. Kuan man gud ni depende tali ni sa kanang Lima. weather. 1 year na ka na sila kani. Pero kani na ni saha. Oh. Unsa man na dam? Red moon. Ha? Pero na Oh, di sana na, ko ibaligya. Uy kay mahal ba yan ni? Pagkaron mahal pa ni uy tag 1.4 pa ka ang kuan ni ani. Kanang stable na. Oh, stable na 1.4. Pero kanang medyo wa napot na nga. Dako 5 leaves mga inana. Mga pinalit po nini mo ning uban. Mga pinalit man ni tanan. Ginoo ko. In-order kanina ho. Sa Tawa ko ano niya. Murot ang kwarta na. Purot ako o yung kwarta. yelo unsay nga ni? Kapalit gani. Limon? Limon lang. Nindot man po. Ano ko kapalit gani panty ubra ani. Na anes. Daghan naman po. Tuig wa ko kapalit panty ubra. Daghan naman pong natigom nga Sige panty na po. ug bra. Palit ko tanom na lamang wa gadyo ko ka. Kaya ay muda ko man di ini. Muda ko man na. Oh, na gamay ra man gani ijang pat. Gamay ra jud pat pero unda ko ana. Di pasagdara na o 1 init. Da. Labon og kanang panggaon dili muda ko. Mao na kana gipasagdan na na diha bitaw ko Ay, gipangga nindot, namatay hinoon. Ninduta ani oh. Kana bitaw na. Mickey Mouse na. Ah. Karlang. Gipasagdan naman na naho sila. Di na ko gipangga sa una namatay. Hindi ko na madyo pa di pasagdan na. Ninduta oy. Diri ka nagpicture sa una. Yun isa? Mm. Kariing ani? Mm. Rubber. Asan tong Calkins dam? Golden Calkins so dito dako na. Kari na imo ingan yun isa. Ha? Ninduta. Asa ta ba? Daot ito kung isa daot yang mahal na. Okay na ya dahon diri na. Kunot-kunot man. Nakuan siguro na dito man nang patong. Da, magkano puti man na